May reklamo ang mga residente sa duha ka barangay sa Cagayan de Oro City tungod sa problema sa tubig. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa unang lantaw, daw murag normal lang nga tubig ang gaaga sa Sitio Biasong, Barangay Makasandig sa Cagayan de Oro City. Apan sa taod-taod nga agas, kalit mo gawas ang hugaw ug itom nga tubig gikan sa gripo. Sumala pa sa pamilyang Dime, dakong perwisyo ang hatod niini sa ilahang pamilya ug mga silingan, labi pa nga dili matagna ang oras kung kanus limpyo ang tubig nga mogawas sa ilahang mga gripo. Grabe man kay instant coffee kayo. Medyo perwisyo lagi kay. Pero karon no, wala ko'y ligo. Tapos maglisod po mi og kuan kaning panglaba kay mga mancha ng mga puti namo ba. Lahi sab ang nasinati nga problema sa mga residente sa Zone 9 Cafas, Barangay Makanhan. Sanglit hapit bulan na kuno sila nga walay aga sa ilang mga gripo. Sigon pa sa mga residente nga tibok adlaw nga wala sila'y tubig. Ang nakapait pa kay alas 12 ngadto sa alauna sa kadlawon mobalik ang tubig apan mawala usab pagka alas 4 sa buntag. Ihay na lang og diskarte ang mga residente sa pagpundo og tubig. Ang uban nagagamit og tubig sa ilang atabay sa lugar. Naay time nga wala gyud siya agas. Oh, nasaynan ka anak mo na among bilaran. Idaran na mi mga kalipong na manggani mi hapit. Sumala pa sa Cagayan de Oro City Water District nga ang problemang nasinati sa Barangay Makasandig resulta kuno sa ilang ginahimong technical adjustments. Hinungdan nga maapil ang underground sediments sa water supply. Samtang sa Barangay Makanhan aduna matud pay leakage sa main pipeline sa lugar. Hinungdan nga nasinati sa mga residente ang hinay o walay aga sa tubig sa ilahang mga panimalay. Paningkamutan kuno nila nga ma-address kini gilayon aron masulbad ang problema sa mga residente. Our technical teams are already on the field to address the situation, and we're hoping to address this matter hopefully within the day. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.